Hi, Dayade. Happy birthday. Imong adlaw nga natawhan karon November 23. Ako manghinaot nga ang Dios kanunay mag-uban kanimo sa imong labi na gayon sa imong adlaw nga natawhan karon nga tagaan pa kag daghang mga katuigan sa imong pagpuyo ni kalibutana nga ang balaang espiritu kanunay magagiya kanimo labi na gayon sa imong mga suporta sa imong kanamong mga nagkinahanglan sa imong mga panabang. Salamat Dayade sa unang mga panahon nga kami nagkinahanglan sa imong tabang nga na ikaw kanunay nagasuporta kanamo. Daghang kayong salamat og salamat usab sa imong pamilya nga suportado usab diha kanimo. Si Sir Ede, salamat usab sir sa akong pagpuyo diha sa inyo nga ikaw nagatabang usab ikaw nga gasuporta kanamo. Daghang kay salamat Sir Ede ug ingon man tagaan ka kanunay kapis kay sa imong panglawas dugang nga makatuigan sa pagpuyo ni kalutana uban ni Dayade ug sa imong pamilya sa imong mga anak ug happy birthday daghang kay salamat sa tanan daghang mga katuigan sa imong pagpuyo ni kalutana. Happy birthday. Thank you very much. Okay na to?